sa labing halangdo ang nagpabiling ubus sa pagbantay sa labing gamhana. Ang Diyos maoy iyang manlalaban. Gikan suway sa ring katalagma o sa makamatay nga balatian. Ilikay gayud gikan niini si bisan kinsa nga nagsalig niya. Kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod ug magbantay kanimo. Talagman sa kagabion o sa mga udyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampan. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha man sa kiliran mo. Napulo kalibo-libot kanino apan dili kagayud naunsa. Kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayud maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod ug magbantay kanimo. Kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod ug magbantay kanimo. Gayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod ug magbantay kanimo. Kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod ug magbantay kanimo. Manalipod